manan sa kaawit. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga makahatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jessa. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, kalihok pagtugtog sa awit ni naguluhan, Jesus. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kining sa kababay nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jessa. Pero, Mike, doon na ako'y anak. Jessa, andam ko mo dawat sa mga kagahapon. Hatagin ko higayon, o isaan ako nimo nga di ka gid magmahal. Mike. Aw kung andam gid siyang mudawat nimo, okay ra ko. Ingon man sad kunak. Basta kay paatubanga lang gid siya namo, ha? Papananghira siya og tarong namo aron makita namong seryoso gid siya nimo. Ma. Salamat ninyo, ma. Pa. Okay ra ka din sa tong gipuyan? Babe, uy. Kamaayo na ani, Babe, salamat ha. Nga imugi kong isugot. Ay kabala ka. Pohon kon makatigom na ko. Pakas lang giti ka. Thank you, babe. Mike. Mabdos ka dahi? Yes! Sa ato ba? Maamahan na day ko. Oh, Mike. Oh, yes! Thank you, Lord! Ma, gutom na kayo ko. Asa naman si Mike, uy. Huwag gini siya maguna-una sa oras. Ma, di pa tamangaon. Gutom na kayo ko. Tulad na silang lola ni mo na. Dali. Mag-alas 9 naman di ay. Unya karon pa nakapanihapon ang mga bata. Naunsa man in taon mo, Jessa? Si Mike manggod ma. Wa pa gyud mauli hangtod karon. Ambot na ng tawhan na, uy. Nagkatukay, nagkawa may ayo. Maayo lang day pagsugod. Kay nayo, dako naman gani ng anak ninyo, pero hangtod karon, wa pa gihapoy kasal nga nahitabo ninyo. Suma sa iyang gisaad. Ma. Si Mike na ron. Karon pa ka na uli nga hayag na. Ay, gusto mo ka. Kabad kayong unyadok ka na sa ko. Naunsa naman in taon ka, uy, Mike? Unsa na ba nahitabo ni mo? Samtang ikaw nagsigigla og maayo, imong mga anak mini gabi naghilaks ka gutom. Hilom lagit! Oh! Kisapa ko ni mo? Hindi ka mo hilom. Sobra ba na akong buhaton? Mike! Kawa pagod ayo ng tawhana. Biyain na, uy. Mahal magod ako siya, day. O sa pa,
Basi makaamgura siya nga sayop niyang gibuhat. Unang higayon pa mo sa tiliyang nabuhat na ko nga nadapatan ko niya. Sa unsa man? Maghuwat ka nga mausba na pod, ha? Dili ingon ana si Mike. Dili na mo iya kong pag-ila niya. What if ingon ana na ginandaan ang iyang batasan? Unya, karon lang na ni gawas kay syempre komportable naman kaayo si nimo. Nanagud mo nagpuyo sa usa ka bay. Day, Ayaw kumpiyansa, ha? Mauna ra ba na nahitabo kasagaran ron? day. Naunsa man ni si Mike, uy. Nagkadugay nagkawalam gini siya pakinako sa mga bata. Ay, unsa may angay na kong buhato na ni, uy. Manrabaho na lang ka usa. Unsa man nalbaho? Ngano? Di ba ko na igo nga kung i-intrigo ninyo, Dinis Bay? Nga manarbaho mo ka? Kaigo ramang gid unta. Kung dili lang nimo apilan si mong bisyo. Suma bitaw. Kapila na mahitabo nga maghilak ang mga bata kay way kaon. Tungod kay dili ka magbilin. Kung magdamag gani ka, dugay sa kay ka moabot kay mas giuna nimo imong inom kinamo kay imong pamilya. Dili! Puyo ra ka, Dinis Bay. Di ka manarbaho. Ako ra! Pero Di Mike, lagi! Subago di ka ron. Di ka kasabot, ha? Mike, Biya na, day, mintras makabiya pa ka. Maayo ra gid nga wa gid mo makasaldayon. pero day, Day, gamita imong utok, ha? Naamoy mga anak. Ayaw gipasuwabi ng gugma nimo kay mora nay kamatya nimo ug sa imong mga anak simbako lang. day. Milagro kayo ay kinapunduras bay sa iyong natoga. Oh, cellphone mo rin niya? Asa mo ka niya gibutang? Naara di ay. Oh, kinsa may nag-text nga 2:00 naman sa kaadlawan. Number naman ni. Ayaw yun ko tago kung dili ka gustong gubton ako imong pagpuyo. Human ko nimo pahimosli. Unya karon nga mabtus nako. Dili na ka magparamdam nako. Ginoo ko. Sino to? Buwam siguro ka? Kinsa ni nag-text nimo? Tubag ako kinsa ni. Paghilo, ma. Di ka tuog na ron. Doon na kay babae, ha? Buisit ka! Hayop ka! Hayop ka! Ano na lagi? Makamata na itong mga silingin. Ano? Mawa kasi mong gibuhat? Ang ira sa kapakawawa noon tungos ka baga si mong naw! Hayop ka! Di sa puyo lagi. Puyo pa. Imo yung kong palagot mo, ha? Ha? Mo na gusto mo, di ba? Ha? Mike! Ayaw! Sige! Saligan! Abang! Ayaw! Kama mo! Mike! Ayaw! Pasalamat na lang kang naluwas pa ka. Dili man ko ka maminaw na ako, God. Mauding lain nag-utok si Mike kay mo gamit man dayto. Unya wala kay kalibutan. Ha, maayo ra sang napriso to eh. Maluoy lang ko sa among anak. Ang angay nimong buhaton, no, Jessa? Focus ka sa mga butang nga maghatag og maayong ugma para sa imong mga anak. Kung gusto kag lalaki nga tarong gyud, iampo ta na. Tay! Kung nag-iisa. Nagkabuwag gid mi ni Mike, ug tungod atong hitaboa, napriso siya. Kay naay nakasumbong nga mogamit sa day siya ginadili nga droga. Mao ay nga layo na kaayo siya sa Mike nga akong nailhan pag-una. Pero bisan pa man kung matarong na siya, kung mahitabo man gani nga mag-usab na gid siya, dili na ko mobalik pa.
Dili na nako irisko pagbalik akong kinabuhi, ingon man ang mga kinabuhi sa akong mga anak. Karon, ako na lang gisalig sa Ginoo ang tanan. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Mao ka ng mga higalang kaagi ni Jessa nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit nga nagalahan. Jesus. RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Dinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ning kalibutan, gikaluhaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlawng panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na may mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, nataw kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Mike. 38 anyos, single. Tagua lang ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa motor nga ako nga giabangan, nga na-impound, ug ako na hinuon maoy na problema ini. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Dong, papasok na kang papas bukid. Ha? Alam mo ko no? Emergency ko no. Oh, dili ko makadali-dalig adto eh. Kaya ako'y motor. Panghapang na lang kod. Na may bagong abanganan sa lungsod. Mangayo lang ko si mong ID, sir. Ah, dira, sir. Kining, pwede rin ning humid, sir? Pwede ra, sir. Valid naman sad na. Ug palayon lang kong pirma sa contract, sir, ha? Sige, sir. Asa ba ni? Kini? Kana, di depita, sir. Kini depita, sir? Kini? Timahin lang palihog. Mala, sir. Okay, sir. Thank you, sir, ha? Sige, pwede na namang kuha ko ng unit. Pagdali, ha? Kaya ganira itong nasigig pangitos papa ni mo. O, lagi. Igna lang nga. Paduong na ko. Buang ay. Di magtanaw ay. Saan ka? Break ang kalit. May break ko kay mihuno magkalit ang nasa kong atubangan. Ikaw unta nga nasa luyo mo ay nagbantay unta nga dili ka makabundol. Mida eh. Dito mo sa inyo kung kita-kita na. Ay, pulis ay. Ito po sa yun eh. Hayan mo lisensya. Yara, ma'am. Ang imong rehistro sa motor. Hayan man. Kadit, ma'am. Yara, ma'am. Uy, expired naman ng imong rehistro. Unsa, ma'am? Sir, ikaw may nasloyo. Ikaw may makabayad din eh. Tagil ko si mong number ba kay
i-transfer ako ang kwarta. Sige. Og ikaw, Sir Mike, kinalan nga among i-impound ang imong motor. Unsa? Na-impound ang motor? Oo. Kay uman day rehistro ng motor nga imong gipadaan ako. Sige. Lukatan na ng motor. Unsa? Ako'y mulukat ini? Sayop sa ginakudaan nga wala ko ma-check daan ang rehistro sa motor nga ako nga giabangan kung expired ba ni o dili pa. Og sa dihang na-impound na, wa ko'y plano nga mo'y mubayad o mulukat sa motor nga akong giabangan. Mao nga nagmanggahi gid ko. Og unya. Nya, unsaon man na nimo ron? Nga sige man nagpanawag ang tag-iyas motor nga dili gid kuno siya mulukat sa na-impound nga motor. Bahala siya eh. Yabitan ni sa nga ano nga na-impound. Magpaabang siyag motor, nya expired ang rehistro. Unya, ang bayad sa nakabundol nimo. Nakabayad na nimo. Di tuod, no? I-check na ko sa phone kung nasend na ba niya. Tanawag pilagi pa da. $500 pesos? Unsa? 500? Hala! Unya mara na ihatag nimo ni Sir Bibot? Wala ko mahimo. Sa malay nga mo rabay kipada. Bisag pakiton pa na ko siya sa cellphone kung pilay gisend. No, sigurado gid ko nga masuko gid og samot si Sir Bibot ana. Kinsa may di masuko, ana, ha? Kagamay na lang 500. Yawa niyo kibog magasto na ko ana sa magpaayo sa likod sa motor nga nadumpulan. Sir, na may number niya, sir. Ako lang ihatag nimo para magkontak kay mo. Dili. Ikaw ay pakigsabot adto diya. Ikaw may nagdasa motor pagkatabo adto. Kay kung dili mabalik na ako ang motor, ug dili ko bayaran og sakto, dili gyud ako iuli ang ID nimo. Unsa? Bisag sa una ko, di magin matubag. Saan man ako pagpanangil ini? Oh, kung mauna, pagahiay mo. Pasag dito Sir Bipot, oy. Tan-awon tag kinsay dili maproblema nga wa niyang iyang motor. Lukaton gito niya kay pang negosyo baya to. Sige. Paaboto lang nato kung kanusan niya kuhaon. Tulo na kabuan ang milabay. Pero pagibalita, nakuha na ba ka niya? Ato basig nakuha na niya. Ano saan makuha na nimong imong ID? Huwag ako na kuha Unsa, sir? Bahala ka. Basta kay dili ko mo gasto para sa pagkuha adto. Ngano? Wa ka ba makabasa sa kontrata? Nagibutang man na dito nga kung unsay may tabo sa motor, imo nang tulubagon. Unsa? Uy, was din mo basahan ang kontrata? Pidiretso na lang akong pirma labi na kayo nagdali ko adto. Pero ganang bahin sa ID. Di na pwedeng dili-uli, uy. Magani. Yaw sa unta man nga, dili magiging ihatag. Kung dili na ako makuha ang motor. Wala bagi ko'y kwarta diri. Uy, ay nagdugay-dugaya ba eh? Kay, kasuway na bago na sa una. Dugay na kayo na ako nakuha eh. Nagkadako ang akong bayranan. Unsa? Ang simple ra kaayo nga pagpangabang og motor nauli sa usa ka problema. Ug dili ni pwede nga baliwaon labi na nga milabay na sad og pila ka buwan kining isyu ha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Ako mo inaatlan nga nag-abang sa motor sa dihang nadumbulan ko. Ug nahibaw-an
nga waday rehistro ang motor. Hinungdan nga na-impound ni. Ako ba din ang obligasyon nga mo'y mulukat sa motor? Ikaduhang pangutana. Ang nakadungbol nako, igo lang nga mihatag og 500 pesos. Og karon nga, kung tako nako, dili naman mo abang. Naabay paagi para nga magkaatubang mi pag-usab. Kay dili gyud igo ang iyang gihatag. Dili mo sugot ang tag-iya sa motor nga 500 ray ibayad. Ug wa sige ko'y kwarta nga ikatapal. Ikatulong pangutana. Tua sa tag-iya sa motor ang akong humid. May usa ka requirement sa dihang miabang ko sa motor. Og tungod kay na-impound ang motor, iyang giingon nga dili ko nun niya ihatag balik ang akong ID. Pwede di na? Ikaapat og katapusan. Tulo na kabuan sukad nga nahitabo to. Ug hangtod karon, wa pa gihapon makuha ang motor. Matud pa sa kong amigo nga magkadugay kuno, magkadako sad kuno ang bayranan sa paglukat sa motor. Tinuod ba na? O pila masab ang tubo ni ana? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mike. Mayong adlaw, mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathanog. Ako today, akong tingog ang inyong madungog. Ako'y muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutanag, mga problema na may punto legal. Mga medical nga mga pangutana, di ta mag-uol kay naagyod si Dr. Rene Obra para sa ato ang mga medical nga mga questions, no? Mao na, ayaw na mo pagdugay, ayaw na mo pagduha-duha, di maikog, di maulaw. Ipadala ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta man ang ato ang mga suking tigpaminaw? Thank you kaayo sa tanan atong mga likers ug followers, no? Sa ato ang Facebook account, sa mga naminaw nato sa YouTube, labi na sa katunaas gawas sa nasod, pero padayon nga naminaw nato, daghan kaayong salamat nga wa gyoy pakyas, way sipyat, solid gyud kaayong tigpaminaw nato sa ato ang programa. Kini ang Akong Suliran. Please like and follow kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Sa mga wa pa nag-like sa DYHPRMN Cebu, more than 1 million followers ta. Naa din ha, mapaminaw nato ang mga nagkalain-lain natong programa. Matag adlaw, gapadayon gyud no ang ilahang ang ato ang mga programa nga atong gipaningkamutan nga maabot sa katawhan sa mga lain-lain nga dapit, including kaning ato ang programa. Dili ra gyud sa radyo. Lahi na gyud ang technology, guys, no? So, please like and follow. And of course, no, please like and follow Elaine Tantenko Bathan. Og, na ako'y bagong page, guys. Kaya ako nang ilahi ni kaning mga legal nga mga points. Akong gisugdan sa Facebook page na to nga The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Please kog like ug follow also, guys. Kay magsugod kog hinay-hinay post og mga legal nga mga explanations ug legal nga mga discussions dito, no? And hala, busy kayong sudad sa Sugbo tungod sa ato ang pagselebrar sa kapistahan, umaabot nga kapistahan sa ato ang balaang bata nga si Senyor Santo Niño. Viva Pit Senyor natong tanan din ha. Og salamat no nga grabe kadaghan no ang katong sa walk with Mary, no, Walk for Jesus nato nga mga pagsugod pa lang. Grabe, pinakadaghan ko no to, guys, no? So, pamatuod yun ni sa kalig-on sa ato ang pagtuo o pagampo, no? Wa gyoy kumo sa ato ang mga giagian, no? No, kanang lain-lain yun, all walks of life will say nga despite sa mga dilubyog, sa mga trahedya nga atong giagian, naagyud tay hugot nga pagampo o kibawta nga naatay dalangpan ang Senyor Santo Niño. So Viva Pit Senyor naton din ha, padayon lang ta, pasensya gamay sa traffic tungod sa kadaghan gyud no nga mga deboto.
No, langtod pag yun ni hantod sunod semana ang ato ang traffic diri sa Syudad Sugbo, pero sagdi lang kay it's worth the sacrifice. Letter sender na to karong adlaw, tawgon na to sa pangalan nga si Mike. Gipadani niya sa kini ang akong suliran official writers page. Punto legal ni naamang gud siya motor nga giabangan unya atong nasinati sa drama nga agoy nadakpa na impound, no? Nangabang man ni siya, no? Muna iyahang pangutana. Siya manggugunoy unang pangutana, siya mooy naatlan nga nag-abang sa motor sa dihang nadakpan siya na timingan nig checkpoint og nahibaw-an nga wa di ay rehistro ang motor. Hinungdan nga of course na impound ni. Ako ba di ay nang obligasyon nga maoy mulukat sa motor? Una sa tanan, ang tag-iya maoy na ay obligasyon. No, ang tag-iya sa sakyanan, maoy na ay obligasyon para mo parehistro sa motor. Ug iya man ganinang ginegosyo og pagpaabang sa mot nga iyahag yun ng kanang kargo nga iyang siguraduhon kay nagbayad man mog sakto nga dili magkaproblema ang inyong pag-abang ug paggamit sa motor. It goes without saying nga kung kinsay tag-iya nga nakarehistro didha sa Certificate of Registration or CR, maoy obligado nga mo parehistro matag tuig sa sakyanan ug magkuha pud og insurance maski ka ng third party liability. Dili ikaw nga nangabang kay igo raman ikay nangabang, kalibutan baday nimo wa ni rehistro nga ang nagpaabang mampud siya og sakyanan nga way rehistro, di ba? Or nagpahibaw ta siya daan nimo nga wara ba nay rehistro mo abang kag padayon o kay kabaw kadaan anaaw kana lahi, that's another story nga nili kay unta kag kanang checkpoint no unsa ba. Pero ang tag-iya gyud guys ha, Sir Mike, maoy na ay obligasyon para mo parehistro sa iyang sakyanan. Ikaduhang pangutana, ang nakadumbol nako, igo, di ni checkpoint, nabundol na dumbolan day ni, igo rang ning hatag og 500 pesos, ug karon nga kontako nako, dili na mutubag, naabay paagi para makaatubang nig usab. Kay dili gyud igo ang iyahang gihatag, dili mo sugot ang tag-iya sa motor nga 500 ray bayad ug wa sad kuy kwarta nga ikatapal. Okay, kani manggong mabanggaan ta ba? Yusha ang dapat yun, no, magtawag yung tag-pulis kay para ma-check kung kinsay party at fault, kinsay sadan. Kay kung kinsa to'y sadan, maug yun untay mo bayad sa damage, pagpaayo sa motor, o kung nasamdan barong ka, napiang ka, nasprain ka, ikaw yun. Siya yun na ay liability. Na mo ni gamit nganong atong ipapulis, no, or atong ipa-CCTO, ito ipasitom, kay para ma-check kung kinsay sadan. Kay kung kinsay sadan mo may manubag. Now, naaman to'y pulis dito sa atong napaminaw nga drama. Wa mo na ko ni nabasa ang nabasa ang kaning suwat, no? Unya, naaman to'y pulis. So, ang akong pangutana, unsa may nakabutang sa police report. Kay kung naatoy pulis, kay niya naman to, no, nga, ang police report, mo gito'y ato ang basihan kung kinsa gyo'y sadan. Wa manggod ta kakita, wa pod nisulti sa drama kung kinsay nakingon sa pulis, no, sa ilang base ilang investigation kung kinsay sadan. Kay kung ikaw, kay labaw na ikay nas likod, dili pod. Usual, pero di mo sada mo follow all the time. Pero kasagaran yun namang gud tatay dapat keep distance, no? Pero dapat ang police report may mo pamatuod para makibaw tag unsay basihan sa pagbayad. Ikatulong pangutana, tuwa sa tag-iya sa motor, ang akong humid. Mao'y usa sa requirements sa dihang niabang ko sa motor. Ug tungod kay na-impound man ang motor, iyang giingon nga dili ko niya ihatag pagbalik ang ID. Pwede ba good day na? Dili dapat kay wa man kay sala, no? Iya man ang sala nganong na-impound. Kay di man na ma-impound kung nakabangga lang ka. Dili na ma-impound ang motor, Mike, no? Na-impound siya tungod sa iyahang sala nga wa niya giparehistro ang iyang sakyanan nga siya may tag-iya. So dili unta niya kanang humid ID ba? Ay iyahan na lang na oy. Pagkuha na nito ka affidavit of loss, pagpakuha na lang bagong ID, di man kana niya ihatag.
Kana, og dili gani, ipabarangay na siya, pero og dili gani, ngano day magkuha kag bagong humid ID mo, nang mo ayang iyahan na ng ID. Magkuha tag mag-affidavit of loss ta, i-declare na lang nato ng loss, di ba niya ihatag, bala siya. O sa kay tulubago niya, yaman tong sa, og di niya makuha ang motor, nga na-impound dito, bahala siya. Di kaniya pwede pakasadaan, no, tungod kay kabangga ka. Besides, no, honestly speaking, kung pananglitan, ug ikaw gisadan atong pagkadumbol ni ikay gukdon, ikay paninglan, ug dili ka makabayad, ang tag-iya pwedeng masubsidiarily liable, no? Pwedeng siya gukdon, dili ikaw, no? Kung dili ikaw ang makabayad. Of course, una ikaw, no? Ikay pangitaon, pero dili man. So, muna. Ikaw pa to katapusang pangutana, tulo na kabuan, sukad nga nahitabo to, ug hangtod karon wa gihapon ko, wa pagyapon makuha ang motor. Matod pa sa akong amigo nga magkadugay tinuod, magkadako ang bayranan sa paglukat nimo sa motor, tinuod ba? Ug pila di ay ang tubuan na. Di ko sure kay murag basta nanay fee a day 500 or 1,000 a day for impounding fee. Aside sa penalty nga walay registration, napagyud nay fee per day nga wa nimo malukat, no, ang kanang maong motor. Pero dili gyud ikaw ang angay manubag ana, Mike, like I said, ang katong tag-iya because dili man ikaw ang sadan, ha? Okay? Kay sa registration, ug ikaw man gani ang sadan sa pagkadumbol, no, sa motor nga ikay nag-drive, pwedeng ikaw, no, ang naay liability ana, pero wa man ta nakakitag imo ikaw bay sad-an or dili, no, pero og katong pikas po'y sad-an, makagukod pug ka nga mabayran mo, no, kay siya may sad-an. Kung siya ay sad-an, no, katong bayi nga naka-enkwentro nimo sa sakyanan. So, need na to ang police report para matan-aw na to based on the police investigation report kung kinsa gyud sad-an. Ingon ana gid pud na ka-importante. Usahay sa honestly ako, perahisgot, nakasulay mangyud pug ko, no, nga nag-drive ko kay wala akong driver, wala snoy boy, or ay akong gipapauli kay gamay naman lang kog lakaw ato, ako na lang ni drive kay usahay malipay pug ko mag-drive pod. Oy, labaw nag Domingo ana unya pitin trafikas Hernan nay kani pong mga motor laging pataka lag lusot left and right, wa na to na bantayan, no. So of course kay ako may dako nya motor sila, wala na lang mi mutawag, miangkon man pug ko, ningon ko nga mauni, you know. So usahay pwede ra gyud na kung ingon ana mag-exchange lang mog numbers, pictura ninyo ang driver's license, kuha ka sa address, unya basta tarong kasabot ang imong kasturya. Pero og medyo komplikado gyud, advisable gyud guys nga mukuha gyud ta og panawag tag pulis, makalagot lang gyud ang inana kay kaming way labot maangin kay traffic. Pero magtawag tag pulis, maabot man pud na sila dayon, unya picturean himo ag sketch, unya maghusay dayon mo didto sa police station. Kung dili magkahusay, moingon gyud ang pulis na agi na sa police report kinsa nga party ang at fault, party A ba or party B ang naisala. So mao nay basihan pod, no, sa pag-claim nato sa insurance, pagbayad in kaso wa gyud nagkasinabot, mahimo ng ebidensya nga dokumento kung mo file tag kaso kanang mangingon ana. So lisod gyud ni, no, appeal gyud na ang ilang ingon, di ba, mga sukintig paminaw, di ka driver og wa ka kasuway og mga ingon ana, pero mas may gyud unta, no, nga careful driving lang gyud ta. Road safety, avoid road rage, obey traffic rules, ha? Mga sukintig paminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.